Naayo na ang sagad sa mga kisame ug atop sa mga classrooms sa Pusok Elementary School nga nangaguba atol sa bagyong Odette niadtong December 16, 2021. Matod silang principal, gisugdan kini pagtrabaho niadtong hinapos nga bahin sa tuig 2024 nga gigahinan og 2.9 million pesos gikan sa Special Education Fund. Sa pagsugod sa Brigada Eskwela karong adlaw, padayon paghihapon ang pag-ayom-ayom sa uban pa mga classrooms ug ang pag-renovate sa gate sa tunghaan pinaagi sa abag sa usa ka cooperative. Apan giangkon sa Assistant School Principal Randero Hapitan nga ubay-ubay gayod sa mga lingkuranan sa tunghaan ang nangaguba na. Hinungdan nga adunay 30% nga kakuwangan sa mga lingkuranan sa pag-abli unya sa klase karong Lunes. Kini ang usa sa mga classrooms dinhi sa Pusok Elementary School nga nanginahanglan gayod og mga bag-ong lingkuranan. Gani ko inyo makita ubay-ubay gayod sa mga lingkuranan niini nangaguba na. Sama lang niining lingkuranan dinhi sa tunga nga sigurado mabuhasot gyud ang lubot sa estudyante nga mulingkod. Matod ni Teacher Lucena Siguros, Grade 3 Class Advisor nga sukad Pebrero ning tuiga. Ubay-ubay na sa mga armchair sa ilang classrooms ang nangaguba. Ang uban, nangabuak ang sandiganan, nangabuslot ang lingkuranan, ug nangabalik gayud ang mismong armchair. Sa gihimo nilang inventory sa mga lingkuranan, kaganihang buntag sa naasoing classroom, anaasa na po sa 40 ka mga armchairs ang di na magamit. Kung wala pa bagong chair, so as of now, magmantin nila sa gyud ang mga bata ana. Kunya dili sa gyud namo ingnon nga ay gini yung palabig undak-undak kay sila ra mapudana jud ma'am. Oy, sila ra jud inik undak pakpaka dayon. So anaon na lang gyud nga careful lang gyud ta nga dita mga samad. Matod sa Assistant School Principal, nakaduso na sila og report kabahin niini ngadto sa DepEd Lapu-Lapu City Division aron masolusyonan ang kakuwangan sa mga lingkuranan. Napamtay mga lingkuranan nga sa una nga nahabilin gyud amo asa nang gi kuan itong mga kahoy. Mao na amo ang temporary lang sa ana-ana sa 2,440 ang mga na-enroll nga mga estudyante sa Pusok Elementary School. Apan wa pay labot sa maong ihap ang mga nagpa-enroll karong adlaw.